Nay. Kapag yan, madam, ninaw. Dati, ditilaw nyo nun eh. Daw nyo. Oo, makita mo, nagpintas na eh. Madami nagpintas sa taas. Nagpintas na talaga ngayon. Kumadamat ka na. Ano? Kami, na, ang sakit ko. Pati siya. Kita ba? Kita na yung ko ah. Kita ba yung Kamadi, ang tawag sa sakit ko. Abay. Subihan mo. Kurensya ko. Abi, di kita model. Diyan ka muna eh. Kita man. Kita man. Kita man. Maya kaya ambience dito yan. Gimana ba si Rena kang Isang araw, tagapod at lang disco. pusing-pusing kamu tuh takastan. Ini ako ni nakapitan lang. Ni, madimot ka talaga. Apa nag-umog? Hindi naman, i-check ko man pa, tama tayo. Ano naglumog din. Hindi ka mag-yan. Naman. Kita. Oo. Kasi kaya titilaw nyo ni Uncle Mangante na eh. Oo, na yun kasi ganito. Hindi maglamag na. Wala na, ulo ko. Pantang ko lata. Pitas talaga tilaw nyo. Nagtaot sa mo. Naibiri ako. Nakasibiri ako din. Naibiri ko, ito ulo ko din. Gagpat, ditilaw nyo. Ha? Gagpat, ditilaw nyo. Okay, kaparan nyo. Kukulay di bandamot. Adaw na burakis. Api na itong makapasakit kitang dito. Maya, ditilaw nyo. Maya, ditilaw nyo. Maya, Adaw mo na burakis. Damo na ibrais eh. Naglayong may sakit ko. May pinangagos ko. May pinagagos ko. Nagtangkitang sa walo, magtangkitang. Kita niyo. May ditilaw nyo na eh. Makatayo lang sa mo lang Madam. eh. Kaya dito makiayo talaga. Makiayo talaga, tilaw nyo na yun. Pero nga, alamat ko na ko na tilaw nyo talaga. Mapintas yun nga. Napintas na yung burais. Burakis. Ano may burakis? Oh, kita, gusto nga ako may tilaw nyo. Ay, ako. Ay! Yung ibagtakas to disetsyo ah. May naman disetsyo. Ha? May naman disetsyo. Boss, na namin. Ito na yung napintas pa, di na-wrapping na talaga. Hindi nga, shit ko. Ada na yan, na. Ano camera lang din 360? Ito bigay mo shades. Shades 360. Aglayong sakit mo dito. Aglayong sakit mo to. Laman digitan na eh. Maya, ora nagtagtagar doon kaya sabi. Ginaban, na-check yun. Shades 360. Shades 360. Mahal. Padi turong na eh, di matakaw. Di talaga.